Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning, Dr. Kagapi Jr. ni sa Doktor sa Kahanginan. Nako'y special guest karon ang beauty queen, former beauty queen sa SPMC. Ang number namo sa Doktor sa Kahanginan is 0966-400-5595. Sabon ako ha. Ang number is 0966-400-5595. Ako ang guest karon, special guest nato is ay psychiatrist sa SPMC. Bali, ang atong topic magud karon is about depression. So, kung kinsa man tong mga pangutana diri na daghan na kay mga nag-text ako iyon sa nato sa mga kung may mga bot na pangutana about depression. So, i-introduce na nato si Doktora Francesca Monique Nunez Kagape. So, sige. Hello. So, kani si Cheska, ang short name, is, kuwan siya na ako ang ex-girlfriend. In other words, siya akong wife. So, karon ang atong topic is depression. So, ang number one na pinaka-question yun sa mga tao, unsa man ang depression? So, unsa nimong in simple words, unsa man na siyang depression? Ang depression is na siya, chemical imbalance na siya sa ato ang brain, no? Kay kabaluman ta ang function sa ato ang tibuok lawas gikan man na siya sa brain. So kung naay imbalance sa chemical sa atong brain, no, or sa atong huna-huna, mao na siya ang cause nga nung magkaroon og depression. So, medyo dull sa mic kay di daw madunggan. Anyway, chemical imbalance sa brain. So, kung makayon kag chemical imbalance, asay gikan ng chemical sa brain mismo? Kana siya, ang chemical na ginamin nako kay serotonin. Kana siya tong chemical na nag-regulate sa atong emosyon, no? So, kung baba ang ato ang serotonin sa brain, maglisod ta og regulate sa emotion mo. Dili ta ka-control sa ato ang emotion. So, kung pangutanon nimo mga tao, kinsa ang pwede magka-depression? Kinsa mga tao, klaseng tao? Tanan tao ba pwede magka-depression or nasay selected few ma-depression? Maski kinsa, no? Wala siya ginapili na class or status. So, dili na siya sakit lang sa dato, no? Any class pwede. So, ang mga ano-ani, syempre na risk factors. Okay, medical condition man siya. Parang murag ka ng diabetes or high blood, kay medical condition man siya, siya risk factors. So, pwedeng genetic siya kung naay family history. Mo na siyang ginayon nilang inherited. Dili sa inheritance. So, siya, family history, lifestyle, kung stressful ang lifestyle, no? Pwede gihapon risk factor gihapon ang class, no? Pero dili siya kanang main risk factor gyud. So, sa imong pasabot, kung much more stress ang tao, mas dali siya ma-depression? Yes, at risk siya, no? Kay kung ang lifestyle niya is stressful ang lifestyle, no? Tapos ang pag-cope niya or ang coping or pag-deal niya with stress kay poor, possible yun na at risk for depression. So, kung nimo, ang depression ba magstorya ba sa sarili or makadungog ug hunghong? Lahi na siya, no? Ang tawag ana kay schizophrenia, chemical imbalance gihapon na. Medical condition gihapon. Pero ang depression kung madugayan or kung mahimong severe or dili ma-address dayon, na ay uban na posible na makadungog og mga hallucinations, kanang maghunghong o magstorya sa kaugalingon. Pwede pod, posible pod. So, ang imong pasabot, ang depression, makadiretso siya, maka-proceed siya sa kanang schizophrenia. Lahi po ng schizophrenia. Lahi pod siya. So, mo ng schizophrenia daw, kanang mga magstorya na sa sarili, schizo na. Dili na siya depression.
kay kana siya common man gud na mag-ingon no na nagdepresyon man gud ni siya dok human ang simptomas di ay kay kato no naga naay madunggan naay mga makit-an mga ano so lahi na silang duha. Okay. So ana po yung mga pangutana diri na makabuang ba ng dili mukaon? So klaro sa nako unsa ning kaning depression buang gyud ni siya? Dili lahi lagi as mentioned ganina lahi ang depression lahi pud ng schizophrenia. So ang schizophrenia is katong buang. Well, dili na to gusto gamito na term, no? But for the sake of of discussion para masabdan sa tanan, no? For now lang, pero gina-avoid gud na nato na gamito na siya na Di ka daw na name. So kung ano na to no, unsang tambal sa depression kung namay depression? Okay. So ano lang nako i-repeat lang kay dili daw kayo nadunggan kaganina no ang tubag sa kung unsa ng depression. So ang depression kay daghan na siya components, biological katong ingon ko na chemical imbalance, psychological katong pag-deal sa stress, no? Pag mga coping strategies ug social, no? Kung kanang may social support ba, ang support system sa tao, no? So ang treatment ana biological, psychological ug social pod, no? So aside sa give ta og tambal para makorek tong chemical imbalance, naapot sa psychological na management. So pasabot ana no naay therapy. So i-help nato tong patient na ma-improve ang iyahang pag-cope sa stress, no? Social ma-improve pud nato ang social support niya, no? Ang way niya na mag-seek og help. So kana siya ang ato ang treatment sa depression. So pasensya na sa uban na listeners kay daghan kay nagaingon diri na dili madungog si Dr. Cheska. So medyo usabon lang nato ang ang kay natay problema sa technical problem. So kung kanang ang pangutana man gud kana maglaslas tinuod ba gyud na magpakamatay na sila? Kaya depression moabot ba na sa laslas, di ba? Dili tanan, no? Dili pud tanan na nagalaslas kay ang nila ang reason is gusto nila magpakamatay, no? So depende sa meaning sa person. Kay naay daghan na nagalaslas sila, tawag ana non-suicidal self-injury or NSSI. Ayun na kayo medical term kay sige. So unsa to? Kana sila kanang uban na nagalaslas para sa ilaha magud relief siya, no? Kay ang uban maglisod og kanang process sa ilang emotions. So gina-translate nila into physical pain ang ilang emotional pain. So dili gyud na nila goal na magpakamatay, no? So actually unsa na siya murag gusto lang nila ma-feel na alive pa sila. So kana tong mga nagalaslas. Pero depende pod kay kung abi niya na makamatay di ay to. Depende gyapon sa tao. Kung abi niya makamatay gyud di ay to, suicide gyud to siya. Pero if katong effort lang niya na maka-feel og something, no? Dili to siya Pero kung naay naay mag-ingon or magsulti na magpakamatay ko, dili na sila nagapapansin ha. Na siya cry for help na siya. So nanawag og tabang pasabot. Oo na magngayo siya og tabang kay posible nagapapansin kay kinahanglan niya na naay attention mag-give kay hapit na gyud siguro, no? So sa sa mga other doctors or sa surgeon ang problem kung maglaslas man gud tanaw na sa doktor kung asa dapat siya naglaslas. Na magay uban na naglaslas diri sa layo-layo sa mga arteries or veins ang ginaingon, ugat. Ang ginatanaw na mo na dili ni siya, lahi ni siya kanitong ginaingon ni doktora na maglaslas para lang ma-feel na niya na nasa ma-feel ba na alive siya. Pero kung duol sa dito sa mga ugat, mao na tong ginaingon namo na delikado ni siya kay magpakamatay gini siya. Mao to siyang ginabantayan na siya kailangan siya i-admit. Pero katong isa na
nagalaslas, dili to siya kailangan mag tanawon sa ospital. Pero kailangan siya tanawon sa doktor. So, usahay man good, ngano usahay ang mga tao nga na-depress, mag-panic attack. Related man good, no? So, ang anxiety, lahi pod na siya sa depression. Pero pwede mag-overlap ang mga simptomas. Kay katong giingon ako ganihan na chemical, katong serotonin, maupod to siya ang imbalance sa anxiety, no? So, ang anxiety, kanang mga naga-panic attacks, pwede po na sila pwede po na sila maka-feel og depression. So, ang panic attack, kana siya, dili na po sila dili na nila ka-control. So, kanang maka-feel sila na severe na pagkulba, na magkurog sila, or kanang mag-numb, manggahi ang mga kamot, no? Panic attack na siya, pasabot, dili nila makontrol, no? So, gitong chemical imbalance sa ilaha. So, kanang panic attacks, mag-end ra pud na siya, no? Dili na siya makamatay, no? Feeling nimo mura na kag mamatay kay maguot ang dughan, magsakit, no? Or murag mag-init ang lawas. So, karamihan maka-experience ani, mahadlok gid sila samot, no? Magsamot sila og panic kay feeling nila mamatay na sila. Pero ang panic attack, naapoy tambal ana. So kung maka-experience mo og panic attack, no, pwede mag-brown bag, mag-deep breathing, or mag-adto sa emergency room kay pwede man na siya tambalan. So, ang panic attack, mga kaiksuon, kuha na siya, mura na siya dili ka ka-consume sarili ba? Ngano man ka, murag ka ng, kulbaan kayo. Nandagan kayo mo ang heartbeat, sige, kusog kayo. Unya, napoy times na dili ka makahinga. Tingala kag ang imong mga kamot ug tiil manggahi. Mura na siya kanang di nimo makontrol. Mao na siya ang panic attack sa Bisaya. So namang kuy mga pasyente ni nga makita nako kay ngano akong Mrs. Manggod kini si Doktora Jessica, giingnan ko niya mga signs ana. So makita nako usahay sa clinic nako na ingani nagpanic attack man siya kay ngano ang nako isa ka pasyente nagsakit ang iyang tiyan, niadto siya sa doktor. So daghan na kay nagbuhat sa iya na siya ultrasound, CT scan, balik-balik na gid siya, balik-balik na siya sa doktor, lain-laing doktor, nagpa-CBC na siya, nagpa-laboratory na siya, daghan na kay laboratory na buhat sa iya, pero nagasakit gyapon ang iyang tiyan. So, nangutan ako sa iya, unsa di mo ang gibati? Dok, kada mo, mo mata. Sakit akong tiyan. Unya, unsa klaseng sakit? Mugpundo siya diri, mugpundo daw ang sakit, dili mugdagandagan. Sige ko, unsa rin kaubanan ng sakit nimo sa tiyan? Siya na nakoy sa heart, nagapalpitate daw yung heart, nagakabog yung heart. Ko na nag-ECG man kaya ang other doctor sa imo, ansa normal man sa doc. So ko na unsa pa imong nabatian? Siya na usahay murag manggahi akong akong kamot, akong tiil. Ko ay mao di dili ka makitan sa ubang doktor kaya ang gitanaw nila is katong physical ang ilang gitanaw. Wala sila kabalo na ang usahay atong brain, dili usahay, actually atong brain nagakontrol gyud na sa tanan function nato sa lawas. For example, siya nagakontrol sa atong heartbeat. So mo tong kusog kayo ang atong heart, atong pump sa heart ato, nagpalpitate siya. Taas kay iyang BP, nga bata pa man siya, 20 plus pa. Unya walay history sa family na taas og BP. So ngano manggahi ang kamot, ana siya mamugnaw daw. So mo to diretso na ako dito kay doktora na naman siya sa SPMC karon sa kanaging dapit sa may Gaisano Mall na may psychiatry unsa na siya tawag dia? Institute of Psychiatry and Behavioral Medicine. Murag nga na taas kay pangalan pero makita na nimo daplin dia sa Gaisano Mall og sa sa Chinese school. Anyway, nawala na yun ko sa storya sige ko. Anyway, pagkato niya dito sa kay doktora, lo and behold, tama ko. Na gid siya, na naibalan gid namo, na panic attack to yung problem. Anxiety disorder, ang tawag ana.
So, lahi ang tambal ato kaysa sa katong gidaghan na siya, gi-CT scan na siya, nakagasto na siya CT scan. Pila man ang CT scan karon? 15,000 man na or 9,000 kung walay contrast. Unya na ultrasound bagid siya, pila mang ultrasound, mga 2,000 siguro na. Katong other laboratory. So, medyo naano gid siya na nagasto gid siya kay ngano. Kato ang kwan kay dapat day gitanaw pud ang katong sa side sa tao na sa iyang emotional. Oo. So kinahanglan gyud complete gyud ta maghistory kay dili man pasabot na ay anxious, dili na nato tan-awon ang physical, no, kay medical condition man ang depression ug anxiety. So kinahanglan gihapon nato tawag nato ma-rule out ang mga other na medical na mga causes. So mag-request gihapon ta ana, pero mas focused na siya sa kung kulba ang chief complaint, ECG, i-check nato ang thyroid na gihapon. Dili ta magdiretso og CT scan or MRI, no? Check So, na siya. Oo. So sa mga complete history ra gihapon. I-relate gyud nato siya and i-appeal nato ang mga emotional na mga simptomas. Naay pangutana diri kay medyo na-address ba nimo na unsaon pagkabalo na depressed ang patient? Okay. Good question, no? Unsaon kabalo depressed? Dagan man kayo naiuban dili maklaro. Unsa man to siya? Dili tanan na depressed kay klaro ha. Mag-ingon ay tawa-tawa pa man. So pasabot dili pa siya severe. Kay kanang dili na gyud makakatawa, severe na siya. So syempre na mild, moderate ug severe depression, no. So kanang depression naa na siya ginatawag nato nga criteria. So kay dili na siya sadness lang na ay sad ko kay wala ko ka dawat og bonus mga ingana, no. Ang sadness man good normal na siya na emotion. Pero kung extreme na sadness, human continuous siya almost kanang whole day siya, human every day man mag-abot na siya og 2 weeks, diha na ka makaingon og dili lang siya kana lang ang simptomas. So naapod na no na murag wala na kay gana, di na nimo ma-enjoy tong mga ginabuhat nimo sa una, dili nakakatulog or sige kag tulog, wala na gana sa kaon or sige kaon, no. So bale sa baseline niya na gid changes. Tas ang energy kanang murag kapoy pirmi, no. Naapoy uban na makabati sila na murag mawad-an sila og kanang paglaom. Naay uban na maka-feel nila murag sala nila tanan, no, murag magilty sila. Maski dili nila sala ug kanang makahuna-huna ug kanang pagkamatay. So dili lang siya kanang plano gyud magpakamatay nako. So naay uban maghuna-huna lang sila na basig mas sila ang akong pamilya, basig mas better sila kung wala nako, no. So mao to sila ang mga symptoms. So kung kana sila kanang combination na mga simptomas na mag-abot og 2 weeks or maglampas og 2 weeks, mao na siya ang medical na clinical depression na siya. Okay, so naman ko'y mangingana na pasyente na dili gid sila may balaan. Pero dili po nila may bala nilang sarili. Mao nang ginaingon na wala sila self-awareness. Dili nila wala self-awareness, usahay dili nila mapansin ba, no, na lahi na po day lang niliukan. Di na sila ganahan maligo. Lahi na yang naong. Dili na sila makigstorya kaayo kay pero para sa ilaha okay ra sila. Tanaw nila okay lang sila pero dili day sila okay. Mao nang kailangan gina siya dalhon sa doktor. Pero naay pangutana. What if kung dili mag-cooperate ang patient? Mao nang problema karon. Unsa ginaunsa na siya kung dili mag-cooperate ang patient? Usay ana ng parents, parents. Unya ilang anak, kita na nila na lahi naman ni. Di naman ni siya nagaligo, di na nagagawa sa kwarto. Na lang siya, dito na lang siya permanente sa iyang computer. Unsaon nimo pag sa pasyente na moadto siya og doktor? Unsang buhaton? Okay. So, kana siya common pud na siya na mahitabo, no? Ang usual namo na gina-advise, no, is istoryahan lang, no, na kani kay naga-care mi sa imuha, naga-worry mi, no, na basig na akay problema, dili man nimo kinahanglan isulti sa amua, pero naay professionals na pwede mag-istorya nimo. So i-reassure pud nato sila na dili man kapugson magbuhat og maski unsa, no. So naagid na sila decision ana kung magpa-treatment sila or dili. Pero
istoryahan lang gud ang doktor or ang psychologist ba, ang counselor, istoryahan lang gud usa ug maminaw lang ka, no? And in the end, ikaw man gihapon ang mag-decide. So kita mag-advise ra ta, no? I-educate lang nato na kanang imuhang bati kay medical condition na siya, no? Makasabot ko na dili nimo na makontrol ing ana. So pag educated na siya, pag masabtan na niya, saka pa siya maka-decide, no? Kung, okay, magpatambal ba ko or dili lang usa, no? So, what if, for example, istorya na ka, niya dili gyapon siya ganahan, pwede ba siya pugson? Pwede ba siya hubugon para dito sa hospital? I-drugs nimo siya? Or tawagon nimong 911? Or sa ba tong tawagon nimo para pugson siya, kapuson? Para matog hospital. Kung ano na gyud, kung suicidal na talaga, no, emergency man good na. So kung kana emergency situation, pugson gyud na siya og emergency room. Pero kung kanang madala pa og istorya, anuhan gyud og pamaagi, no? Kinsa ba ang ginatuuhan sa balay, kinsa man ang pwede mag-convince sa iyaha, no? So strategy pud gyud gihapon. Dili siya kanang kay malain na po siya sa doktor na magpugsun siya na siya dito dayon. So, dili na siya dayon mag-trust sa doktor. So, okay, strategy gyud siya. Strategy gyud siya. So, karon mag-take lang sa tag-break. Kay natay mga words from our sponsor. Mao ni si Dr. sa Kahanginan, Dr. Edward Cagape Jr. Doktor sa Kahanginan. May buntag, balik ta diri sa atong programa, Doktor sa Kanginan, mo ni si Dr. Edward Cagape. Na ako'y special guest karon si Doktora Francesca Nunez Cagape, former beauty queen. So, ang number nato sa Doktor sa Kahanginan, 0966-400-5595. Ang topic man gud nato karon is depression, kay atong kauban karon kay psychiatrist ni siya sa SPMC. So, ang number na to usab, 0966-400-5595. Kung namin mga pangutana about depression, pwede sad. So, sa karon ang atong ganina, nagstorya mi, nagdiscuss mi about depression. Kung wala ninyo naabtan, makita man na ninyo sa YouTube, mo ang i-replay. So karon ang dagan mga questions ko diri from the listeners, medyo dili siya related sa topic pero doktor mangyapon ming duha. So matubag siguro namo ni. So ang number 1 question first is 0675 ang last number. Morning doc. Ask ko please, unsay maayong tambal sa sore eyes? Hubag na kayo ang mata. So duha man ka klaseng cause man gud sa sore eyes. Viral or bacterial. Ang viral na sore eyes, dili na siya angay tambalan kay mag-self-limiting na siya. Pero katong bacterial, unsa nang self-limiting? Basig dili klaro. Mo mag-limit sa sarili niya. Wala lang siya. Wala lang sa kiya. Tagalan nimo mga supportive medicine mo. Walang sakit, pain reliever. So nga na. So, kung bacterial siya, dito na nimo kailangan ng antibiotic. Mo na to ang kailangan na to mga tobramycin, mangingana. So, kailangan siya ipakita sa doktor kay ngano kung magtambal-tambal ka sa viral na sore eyes, useless lang. Gasto-gasto lang ka plus the fact na tanan tambal na maginay sa side effect. So, ako ang sa inyo, ayaw na patagag tambal. Okay? So, shoutout lang ako kay Dr. Lloyd Phil Raso, taga Lupon na siya na doktor. Ako ang amigo kayo. Maayo kayo na siya na doktor. Katong nag-college pa mi sa UP. Diyan na siya taga Lupon. Pangita lang ninyo kung namoy gusto magpa-check up siya. Dr. Lloyd Phil Raso. Okay? So, shoutout lang sa mga Facebook Live diya. Kana si Ernest Lay. Controversial kay na siya na pagkatao kay daga na kay nagabaser niya pero di na kumingon nga no all the way from New York Ernest Lay. Okay, so karon
Naay bagong question. Na nadre, unsang kalahian sa sakit ang heart or palpitations or depression na diay siya? Unsaon pag-differentiate na katuang problem? Ang palpitations, dili na siya kanang ano ha, dili na siya chest pain or sakit. Ang palpitation kay kanang ma-feel nimo na kusog kaayo ang pagkabog, no, sa kasing-kasing. Gaya ng sinabi ko kanina, ang anxiety or depression, no, dili pasabot na naay mga simptomas, dili na nato tan-awon ang physical. So, history taking gihapon, no, kung unsa ang nagakos usahay magpalpitate or magsakit ang dughan kay na stress, no. So naay uban na maski walay ginabuhat, magkulba gihapon or magsakit gihapon ang dughan. So ang buhaton gid nato ana, dira na ta mag-request og ECG, i-test nato ang thyroid, no. So ano gihapon nato na sila, pero ang kanang mga naay heart conditions, no, mga 30% or 1/3 sa ilaha pwede pod magka ano, tawag nato comorbid. Pwede pod na naa sila heart condition ug naa pod sila anxiety or Na depression. sila kasabay na sakit ba? Pasabutan ng O pwede comorbid. gihapon siya magsabay, no? Kay kung naa na siya sakit daan physically, risk factor man pod na siya na mag-depression or anxiety, no? So ang short answer is ECG na siya. ECG Makita niyo yung ECG niya. Kanya dili day siya way problema sa ECG, depression na siya. or Pero anxiety. kung dili siya mamatay, dili siya heart attack. Yes. So binuang lang to. So unsaon pagstorya sa isa ka depressed na tao, what if mag-consult or share kalit? Unya dili kabalo ang tao, iyang gistoryahan, dili kabalo ba? Dili kabalo mo handle. Maminaw lang siya, okay, mga na tong tao. Gusto na ko magpakamatay ba? Mayroon lang to iyang kastorya na, okay. Di magpagkaugma patay na to siya. So unsaon pagstoryahan na dili siya ma-hurt? Unsaon pag ni kalit siya share sa imo? So, ang ana, kung kalit lang siya mag-share, no, ang posible na wala gid siya ilain maistoryahan, no, na dili na gid niya mapugnan kay kinahanglan na gid niya i-express or igawas, no. So, usually kinahanglan lang gid nila na naay maminaw, no. So, kung di ka kabaloon sa iingon, i-validate lang iyang naingon na lisod bitaw gyud, no, ang imuhang gikaagihan or kanang ako dili ko kabalo unsa ay isulti pero maminaw lang ko sa imuha, no, or pwede po ta mag-ingon na basi kinahanglan na nimo mag og professional help na, no, kay para masolusyonan, no, or matambalan. So okay, so anyway, napatay other question na dili related sa depression. Ang number niya sa last is 6425. 52 years old na lalaki. Kining sige og color sa buhok. Dili ba makadaot sa mata? Salamat, Dok. Kaning unless ginahilamos nimo ang imuang gina-color sa buhok, dili na siya makadaot. Basta dili lang moadto tong color sa imong buhok sa mata nimo. Kung maabot man sa imong mata, ihugasan, hilamos lang ka og running water. Pero dili gina siya makadaot, walay findings ana kay ngano, kitistingan man nila sa animals. Labaw na ibutang nim sa imong ulo, di ba, nanay chances na moadto sa mata. So most probably katong na to, kung katong mga legit na color sa buka, dili lang mga China na walay FDA approval, dili to siya makadaot og mata. Okay? So ang next question from number 2824. Dok, enlarged akong kasing-kasing. Unsa ang tambal? So, daghan kayong causes anang enlarge ang imong kasing-kasing. Plus, ang imong tambal ana, dili na dito sa pampagamay sa kasing-kasing diretsyo. Kung dili, i-address na niya ngano ni dako ang iyang kasing-kasing. Bahin sa, number 1, lahi ang iyang function sa iyang lungs. Nasa'y tawag nito, taas ang pressure sa iyang lungs. Unsa ba nang nakalimot na. Anyway, kung yan ayuson sa tong sa lungs. Okay?
or napod siya problema sa iyang side sa iyang mga valve sa iyang heart. Upat man nakabuok ang chamber sa heart naman na siya mga valves ana. Open and close na yung mga doors ba na yung murag doors. So kato tambalan to siya para ma-address tong enlarge yang kasing-kasing. Kaya kanang pag-enlargement sa kasing-kasing or ni dako yang kasing-kasing, unsa na siya kanang reaction na siya sa imong heart, kay muscle mo ng heart, kay naa siya problema sa other sides sa heart or sa other organs. So, naay pangutana diri from number 6804. Babae, 61 years old from Malita. Murag og laylay og banhod ang tulo ka tudlo sa tiil. Okay, dagan kay na siya causes ana, especially sa imong age. Ang pinaka number one cause gyud ana niya is kung taas imong BP, pwede ka na stroke. Kana siya diretso gyud ka sa ospital ana. Kay basig magsamot na siya. Pwede pod kulang ka sa electrolytes. Especially kana mga sodium, potassium. Mag-cause ana ingana kay mga kalibanga, other kung grabe ang dugo or anemic ka. O ingana ang isa ka cause mga causes ana. So kailangan gyud siya tanawon sa doktor. Dili siya kamukamo lang magtambal sa sarili. Labaw nagbutangan ninyo mga tambal diya na dili siya wala siya approved therapeutic claim. Okay? So, usabon na akong number kung namoy mga pautana sa doktor sa kahanginan. Ang guest na ko na speaker kay si Dr. Francesca Nunez Cagape. Mao ni siya ang psychiatrist sa SPMC. Ang number namo diri is 0966-400-5595. Usabon ako ang number is 0966-400-5595. So, ang number diri, naabatay hotline na numbers nga pwede tawagan sa mga depressed or unsaon ang pag-appointment sa SPMC if gusto magpa-check up for depression. Good question na pod, no? Wala karon gina-work up pa ng hotline, no? For emergency, kung ano nagyod ka ng suicidal nagyod, di nagyod madala ang gibati, emergency room na, no? Dito sa psychiatry department. Ang pa-appointment, actually karon kay katong pandemic, by appointment gyud, no? Na ay number and then maghatag sila og kanang appointment date. Pero karon nagadawat na og walk-in. So pwede mag-adto na didto, no? Basta office hours. So 8 AM or morning naa na mo didto kay daghan gyud kay pasyente. Ako di ko katanaw og mga adults karon kay naga-training man ko og pediatric or child and adolescent psychiatry. So ang mga ginatan-aw karon mga 18 years old and below. So maski sa kana na mga edad, no? Daghan pod gihapon na ay depression. So, pa-check up lang yun, no? Kay daghan man doctors dito na pwede magtanaw. So, katong sa wala mga kabalon, gusto na ako may paibalo sa inyo na naay bagong program ang SPMC karon. Natay child na psychiatry dito. So, di ba, ang katong uban na naglinya-linya dito sa private na pastang daghana, pwede man dito mo dito sa SPMC kanang labaw nagdili ka nang ka-afford kay mahal mo ginang psychiatrist. Mahal man na sila. Ambot nga sa gastusa na nila. Pero kaning nay pangutana diri from 0245 ang last niya na number. If magpa-check up sa imong wife psychiatrist, sa akong wife gyud. Pwede man lain pod. Pila ang usual budget para sa magastos sa mga ingana. Okay, so ingna sila kung pila ang ayaw lang po nang ingana na exact amount kay kukurong tag BIR pero unsa man ang private, unsa difference sa private tsaka sa public which is sa SPMC range lang niya. Sige. So ang price range, no, kay ang ato ang government, no, halos librehon na 50 pesos ang consultation fee, no, pero daghan ra gyud kaayo ang kapasyente. So dili gyud ta ka-assure na madugay kay usually kinahanglan at least 30 minutes to 1 hour, no?
Kung inga nakadaghan gyud kayo na pasyente didto, dili gyud na ma-assure na maka 30 minutes to 1 hour kada pasyente. So, mao na siya ang disadvantage, no, kung sa government syempre. Sa private, pricey gyud na, no, kay naman na sila murag ka ng standard gyud, no, na consultation fee. So mag-range na siya, depende lahi man ang rate sa first na na konsulta o sa mga follow-up. O ang follow-up per hour pud na siya, no. So mag-range na siya og mga nasa 1,000 to 4,000. Ang first ang first ang kanang naa sa mga 4,000, no. Pero kay succeeding na per hour siya. So pwede na 1,000 to 2,000 per hour. Oo. Medyo mahal siya, pero isipon nimo na per hour mo magstorya dito. Sobra 1 hour, no? Sobra Sabot 1 na hour kung- yung storya na. Tanan imong problema, pati ang imong problema sa imong mga kapitbahay, na-appeal na dito. magsugod pud na siya since natawo ka, no? Oh. Kay i-recall man gid na siya tanan kay para matan-aw kung unsa ang kanang mga risk factors nimo kay utro man pud na sila na i-address nato sa treatment. Dili man ta na ay mag-check up lang, no? Tambal dayon, dili, no? Kay tinga maano gyud mo kay daghan gyud mig pangutana kay daghan man mi kinahanglan mahibal-an kay i-appeal man na siya sa management. Oh, so ang gusto lang ako i-kon sa katong nag-text is bali ang difference sa public ug sa private is ang private syempre personalized siya. Bali pure gid siya na 1 to 2 hours na siyang stinuryahay. Unya private ang setting, wala nagdali. Ang katong public which is dagandagan pud kag mga kwan pero same lang na sila og level sa iyang expertise. Pasabutan na pareha gyapon silang psychiatrist na nagstorya sa inyo. Bantayan gyapon mo, nga nagyapon ng tambal, pero ang kato lang dili kay ka personalized. Pasabutan na ang imbis na 1 hour mga 30 minutes na lang. Ug dili ma-assure na every time mag-check up ka, same doctor ang magtan-aw. Line ang Oo. doktor. So kung lahi na pud na doktor, magbalik na pud na og history, no? Murag pero dili all the time, no? Kung nala mo yung idea kung unsa kalayo ang mga psychiatrist, ang iyang kadaghanon sa pasyente na private, medyo 1 month siguro ang advance anang imuang appointment. So 1 to kailan 2 months na 1 to 2 months na siya. Iyan na kadaghan ang mga pasyente diri, pero gamay lang kay mga psychiatrist. So ang kuan sa inyo kung naagid siya problema, magpa-appointment na mudahan sa secretary kay medyo dugay-dugay gyud na siya. Labaw kanang time na taas kayong depression. Kanusa man ang time na taas ang depression? Di ba naman na yung mga months. Sa ato ang country kay wala man tay winter diri siya kayo applicable. Pero kanang mga usahay kanang mga holidays, no? Oh, labaw na ganang February, mga Valentine's Day. Oh, tinood na. Oh, dili na sa joke ha. Oo. Oh, tinood na. Kanay nga na mo taas ang depression na. Labaw na ka ng mga Christmas. Grabe ang depression na. So, imagine na. Niya na kadaghan. Unya, pag ato mo dito sa public, mas daghan pa dito. Okay? Maglinyagin mo dito. So, kung nagi problema, dili mag-hesitate, dili magdugay-dugay. Dili hulaton na severe na. Oh. Dili nato ma-assure na makit-an gyud dayon. Oh, no? so anyway, 9 number dere na nag-text. Ang last number niya is 2107 from 72-year-old female. Dok, may mga butoy-butoy sa akong duha ka kamot. If kaluton. The more mukatol, then maghubag mamula. Unsa ni Dok? So, daghan kay na sa imong age group. Daghan kay ng causes ana. Number 1, arthritis. Gouty arthritis na siya. Pwede po na siya. So, sige ni mo katulon, mas samot mo infection. Kay uric acid man na siya nag-cause og inflammation diya sa imong mga joints. Oh, katulon na nimo kay katul man na siya, masamad, mas samot, magkatul. Pwede pa mag-infection. Pwede pa siya mag-infection. So napoy uban ang causes ana
virus. Labaw na ka ng nay blisters na sa mga gagmay kay mga butoy-butoy. Ang causes ana self-limiting. Ang ang course ana sa yang sakit self-limiting na pasabot mawala na nag-iya. Ay wala lang kag mga tambal na para sa mawala tong katol. Napod kana mga fungus. Labaw na kanang murag mga tubig-tubigon siya. O, yung naong nasi porma. Karon, no? Kay ulan-ulan. Oo. Cold. Labaw na ang kamot, sige kabasa. Fungus na siya. Ang tambal ana is katong mga antifungal, katong nasa mga TV. Pero, again, ang kuan lang nako is dili ka mo self mga tambal. So, pangutana diri, okay lang ba ang minors magdiretso dito or need parental consent? Kana siya, no? Kung ang minor na ana dito daan, ang ginaano namo is equal gid ang parents, no? Pero pwede mi mag-istorya na, no? Pero ang ano gid namo is dapat na ay kanang adult, no, na nakauban maski ate ba o kuya or any guardian, no? Especially kung Of legal age. of legal age. Okay, naman na siya yung mga consent. Yes, o dili pa man So, pwede age of mag-consent consent sa is sarili. 18. 18 years old and 18, above. So, oo. nasa kauban. Oo. Ug ang mga bata na wala pa nag-19, so pasabot 18 years old and 364 days, kana sila, minors pa na sila, no, in our sa among medical practice. So, mag-advise gyud na kung ang bata mag-adto gid dito magpa-check up, pwede ra gihapon, no? Pero magpatawag gyud mi. Pwedeng kami na ang magtawag sa ilahang guardian. So, maayo pa ba ang na-depress na tao? Mo nang number one question. Kailan ba siya dali-dalion ipatreat or forever na gyud ang treatment sa depression? So lahi-lahi man good per tao, no? Na ay uban na sabi ko kanina, no, na dili na nato hulato na lala na kaayo kay mas lisod na siya tambalon. So habang dili pa kaayo lala, magpa-check up na dayon kay na ay percentage sa mga na-depress na makagraduate og tambal, no? Sa dili lifetime, no? If ano nato So, dili tanan? Dili tanan. Na ay mga uban na severe na kinahanglan nila maski low dose lang sa tambal kay kung i-trial man na namo. So dili pasabot na magtambal na ka, tambal na gyud ka hantod. I-trial na namo. So, pag maulian na, hinay-hinay babaan, human i-trial na siya tanggalon. Unsa pa sabot trial by weeks, by months? By months na siya, hinay gyud dili pwede kanang kanang kalit, no? So, by months na siya i-observe. So, ibabaan ang dosage sa tambal, human i-observe. Tapos, i-trial pud na siya tanggalon. Human pagtanggal, unya mo balik ang symptoms, no? Ibalik na pud nato, no? So, gid siya, timpla-timpla siya. Na ay uban, manginahanglan sila og low dose lang na tambal para murag tawag nato murag prophylaxis ba, no? Kay murag dili na gyud kaya sa iyahang brain na i-sustain ang katong serotonin or chemical. So, kinahanglan og low dose lang, long term, no? Pero kaning mga tambal na ginahatag namo, dili ni siya kahadlukan kay actually ginahatag ni namo sa mga Kadlukan bata. lang siya sa presyo. Kay tag dili 1,000 na ang isa. Dili na karon. Daghan mga barato na og effective gihapon. Day barato ana. Unsa kayang barato? No? Kanang mga antidepressants na ay mga tag 50 pesos or below. Na day nga na. No? Nailibre sa SPMC? Na ay usahay na ay naga-donate na ay libre. Pero kanang kung SPMC, syempre daghan maduulan, no? Samaan ng mga lingap, no? Naanay mga daghan maduulan actually. So, dili na siya problemahon, no? Kung ang presyo sa tambal. So, kana mga tambal, ginahatag pud na sa mga bata, no? As young as 9, 7 years old, pwede na sila o sa mga buntis, no? So, kung huna-hunaon, kung ginahatag siya sa mga buntis, safe good siya. Kay dili man ta basta-basta maghatag sa mga buntis, no? So, safe pud na siya isagol sa mga uban na mga tambal. Although kinahanglan makahibalo gid imuhang doktor sa tanan tambal. So, ang availability sa mga psychiatrist diri sa Mindanao, okay? Sa Mindanao, di ba naman mo yung mga psychiatrist association? Asa ang areas na naay mga psychiatrist? Okay. Mindanao. Sige. Naa sa Agusan Sur,
Nain psychiatrist sa Agusan Sur. Okay, Naa sa Butuan. napod sa Butuan. Ang pinaka-bulk yun naa sa Davao City, no? Pero dili pud kaayo daghan, no? Naa sa less than 20 rami diri. So, naapod ta sa Cagayan, naa sa Jansan, no? Naa sa Cotabato. So, daghan actually na areas, pero katong kanang mga areas outside Davao City, tig-isa, tig-duha, gyud naapod sa Tagum, Tagum, Panabo, naapod. So, dagan po Daghan, pero kanang areas na isa or duha ra, no? So, i-imagine nimo ang whole population diha na area human isa ra or duha, no? So, mag-adto gihapon sila diri sa Davao kay mas daghan, pero dili gyud daghan kay less than 20 lang gyud ka psychiatrist. So, imagine na ninyo, tanan population sa Tagum, mga isa lang siguro ka psychiatrist diya. Duha Sila ka Tagum. psychiatrist. I-cater na nila tanan population sa Tagum. At least nasa Agusa, nasa Butuan. Kana sila na areas kung mangita mo psychiatrist. Pero ang pinaka safest bet yun kay diri sa Davao kay mas medyo daghan. So i-text lang ninyo mga sekretary nila or mangita mo kung asa ila mga clinic. Okay? So akong sa atong last na message lang sa inyo mga naminaw. Dr. Kagape Francesca, thank you sa pag-abot sa akong pag-invite. O sa mga maminaw, salamat sa nagapaminaw sa amo. Among topic ganina is ang depression. Unta, kung hindi niyo naabtan, makita niyo sa YouTube. Mao ni si Dr. Edward Kagape Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Doktor sa Kahanginan.